RMN. Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa mga alagad sa kanginan Trifon Morales. And then may partner sa mga ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Kung ako pasulti asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Unas na ng itong pag-ampog yun. Unahon na ito ang Ginoo. Lord, thank you. Di kayo sa mga magpangatag ng grasya diri ka namo. Thank you kay Lord. O mo sang grasya nga ipangayod kanimo imong gihatag diri ka namo sa mga produkto sa Sid Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap o Panyawan Coffee Mix. Kaping matapang kaya kang ipaglaban. Okay, grasya ang gilma sa Seed Marketing Incorporated. Mapalit kini sa tanang butika lang gila mamanita. Butika ra gud. Okay, salamat kayo. Bueno, ang suwat ang pagkaroon ng tagad o pagtagad. Pinada kini sa usa ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Budoy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer si Budoy. Kini ako problema bahin ni sa pagkamatuho-tuhoon ining akong asawa. Kay magpahimad yun siya pero ambot na magpatagaan, magpabasa ano baraha. Ambot gano inaani ni siya aron masayran yun ninyo akong sugilano no. Aniyan niyon ako pagsugod ang tanan ha. Patindugon taog kabayan tang duha. Parang ay day. Muani ka nitong katugay manicurista nga si Bambi. Pasudla lang dong ha. Si Bambi o dili si Brenda ba o si Ami ha? Sige, basta pasudla lang ha. Okay. Uy, naay mo. Porbida. Day, naay. Nas Bambi ay. Baga pasudla to, ato pasudla. Sige. Sod lang babe. Ikaw doon, ikaw pa cleaning? Madapa man yung limpyo akong tiil day. Okay ra kayo ni. Tanawa o. Ba, madapa rin yung babab. Muradagan naman yung patay ako koko. Ako nagba, madapa ba ng iyong tiil? Ano? Naunsa man ang imo tail Budoy? Ay mura man ang minteryo. Limpyo ba oy? Mura minteryo kay naa may daghang patay. What? Tapara ko nang imong duha ka tail. Tapara. Saan man nako ha? Kana. Tapara. Sige. Sige. Kini. Tanawa. Kana. Nya? Ikaw di ay sali. O sige, sulti ni mo ani na. O sige, imong mga... Kasi imong mga pangutana, tanaw ba ko, no? Pangutana? Ang ako ikasulti ani maorag yun. Unsa man ni tiil pa ne? Bihas na ng imo na Ikaw Bambi, unsa ikasulti ni mo ani? Habi mo na isali, no? Ako nagyot ko, ani, do. Labi na kaning iyang mga kuko nga. Ulos naman patay. Unsa man may pangutana ang iyang tiil Bambi? Kung magtanaw ko sa imong mga kuko, no, Budoy, no? Makapangutana jud ko. Kinsay nagmasakir ani nila? Og imo ning ilubong imo tiil Budoy, no? Mura jud ka nas mas great. Ito sa ninyong duha inyong lang kong tabangan. Di lang ko paklinig oy. Hoy, asa ka man, lakaw man ka. Sibat ko diri day. Asa ko no siya? Sa ila ko noong pray mo. Primo katong taga-Pikasityo? Mao tingali kisa pa may lain taga ka sityo. Ilan ka niya Bambi? Oy, madugong wa. Nga, napahimaan man gani na ako. Nagpahimada siya ni mo Bambi? Maunay ko sugnal ako kining akong manicure, pedicure, sideline naman eh. Ay, mao ba di ay? Oo, mananagaan ko. Katos pray mo unsa man to? Nagpahimad to nimo o nagpatag-an to? Kanang panghimaday o pagpatagan, maora na siya. Ay, mao ba day Bambi? Sala na siya pamaagi yung saon sa pagtagaan. Parehas atong akong gihimadlan ba, si Tikay. Ako siyang gihimadlan nga, kuan, maminyo sa Pariner. Unya? Maminyo, yun, oy! Mao ba? Nya asa naman sila ni Puyo? Nara sila nga nasa may dulho. Dulho! Puriner ba ka ang iyang naminyuan? Oo, sa mga turko, kada patig patanto. Ay, mao ba? Oo, oy. Natagalan tao na ako. Nya katong pray mo, natakanan po to nimo. Wa pa kay bag-o pa man. Pero unsa man day mong tag niya Bambi? Akong nakita sa iyong umaabot na delikado og dili siya kaabot sunod tuig. Hala ka! Dili siya kaabot sunod tuig, mamatay siya. Unsa nang kamatian? Kayo ra og bato. Unsa? Oo. Hala, pareha sa USA katong nangasunok ang mga kabayan o yan nangatumpak ang mga building? Mao ba? Ha, Bambi? Recorded by X Thunder Gaming. Mauna
Ay, mao na nakita na ako sa ako pananawon sa dihagikuptan ko ang iyang pangad ug nakita ko ang iyang umaabot. Mao ba? So tinuod yun di ay nga mahitabo ang imong mga panagna. Depende. Di dipindi. Depende sa kung nakita sa imong future. Future. Human ni mo pedicure sa konti ilang mapatagna ko nimo ha. Oh, sure, darling. Unsay nakita nimo sa akong future ha? Be, abi mo sa linog, ha? Duha ka buto ang nakita nako. Usa ka good news ug usa ka bad news. Ay, hala. Gusto kang sultihan ta ka sa kung nakita nga good news ug bad news? Sige, sultihi ko. Okay. Ready na ka, ha? Ay, okay, ready na ko. Now, unsa may gusto nimo nga akong unahon? Ang good news o ang bad news? Ay, unaha lang ang good news. Okay. Ang good news nga ako nakita. Sunod Christmas, mamahimong inila na ka nga negosyante. Wow! Kanusa gani na? Sunod nga Christmas. Wow, kalindot na! Alo no, kalindot ana. Hapit na. Wait, hapit na gyud na. Pero, ma'am, ang bad news, unsa man? Ang bad news nga, maanhing ka nga wa pa'y Christmas. What? Ay, pagtarong. Uy, Bambi! Mao ni ako nagkita, pero ayaw ka balaka. Kaya ang Ginoo ra man ginasayod sa tinuod nga panghitabo, may mga higayon nga matinuod nga akong mga panagna. Nasa usahay nga mapaltos ang akong panagna. Pero mangutan ako, para ba makapangandam ko kung unsa man gani? Unsa man na? Kanang, pwede ako mahibawan kung unsa akong kamatian? Unsay hinungdan ba? O asa ko mamahimong mamatay? Kuan ba, aksidente ba? Or sa sakit ba? Wa gibutan diri sa akong pananahon kung kanus ang exact date ug exact nga lugar ang nakita ra nako nga hinungdan si mong kamatayon tubig. What? Tubig? Buti ba sabot na malumos ko? Dagang klase sa kamatayon pinagi sa tubig na uban namatay sa tubig sa baga. Baga. Pagtarong bayuta ko. Baga. Ala no? So tubig sa baga. Oh. Hala, si Tatay Mio, tubig sa baga ang namatian ato. Natay uban nga namatay tungod kay nagkalibanga. May kinay nagkaon. Dan og tubig ang lawas. Si nanay mo na! Ako na! Pero sa ako nagikaingon, nga daghan nga mga angay mga bantayan, basta kay tubig ragyod ang imong kamatyan. Hala, Ginoo ko, uy. Pag-ampo lang, nga mapalpak nga akong panagan, aron dili ni mahitabo nimo. Pero at least, sa kapangandam ka. Pag-ampo lang, Nads. Come on, Nina. Pero ako rin mo, ni. Mo ite mo ni Residio. Bida di betabo ni ko mane kay usa birthday maron nimo. Ni pari primo, pre. Si primo. Si primo day birthday day. Yan yung bay. Saan man. Ginaliling ko na dia. Ay na sa istorya kalimtan to kay di man din yung bay no. Ka primo mo day primo. Asa siya? Pambiro, ay, summer. Kibaw ka, pre. Busy kay to kay, mang birthdays. Lagi. Pero, salamat Mawan na nga. pre oy kani init og bugnaw ba masubawat ta. Subaw ka, pre. Lagi. Supon ka, pre. Supon mo kung ito. Ay, wala, pre. Kalimte nito, pre. Kay, kibaw ka ni, wata kalimte ni pre mo. Mawag yun. Ginoo ko! Uy, Primo! Sumuro, pre. Sumuro, nagilak. Dalian ninyo tabagin taon ninyo nga akong anak, si Primo! Uy, Ang nanay mo rin ni pari primo, pre. Anong ka? dali ato na to. Ang dali. Magkabadam ka ka, ha? Sa tanaw ni mo na ako nakatawa. Marbida man. Matinahitabo mo, dam. Si Primo, ang akong anak! Kaya nga nung pari primo, ma'am. Nadisgrasya nga akong anak. Sugo. Naligsan ko no siya. Ato siya karon amo doon, asaman. Amo rin nga dos pari-primo taon, kamis pari-kaloy. Kunya, dito, nahimutangan nga pari-primo, naligsan ko na siya, o dito, nasayra na mo nga nung naligsan siya, og maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Kunya, Kiahak man hinuon ni ihak. Ako naman hinuon ko mahimutang sa gisulti ni Bambi. Kung mao niya, kung di ko mamatay, o makaabot sa sunod nga Christmas, mabulahan ko, kay madato ko na ko. Pero sa oras man lang ko dili ko makaabot.
Kay mo abot ra ba kuno nako ang kamatayon sa dili pa ang Christmas? Giahak ba anyo eh. Asa may tinuod ani? Unya nga akong kamatayon na ba tubig? Sa kang klasiya sa kamatayon sa? Mamatay ka ako kay napasok ko or mapasok ko sa tubig init? Giahak ba anyo? Di naman ninuong ko may mutang aning talaki ha. Ay, may pag ako magpatag ni Bambi da. Pero basig dili tinuod ang panagda ni Bambi eh. Pero katong iyang giingon nga iyang gitagna, katong naminyog foreigner na tinuod man. Unya kang primusad. Ay, pero katong tanan na timingan na sa tingali to eh. Tay, Ay, nauligas ba doy? Nadugay man ni siya? dugay ko dayo. Doon na wiyat man kadiyot. Naday may duty. Ingon ka, day off ni Muron. Yawa man say balita nga may sunog. Aday ka nang suno automatic mo na. Ang ka-duty mo yun may ana owa automatic na siya kinahanglan nga mo respond may isip mga bombero. Mao ba? Unya lagi nga nadugay ka. Ha, lasang pare primo eh. Timing nga di siyang birthday da. Ha, nga naman? Disgrasya. Ha? Nya kumusta naman? Asa man siya ron? Okay raman siya. Napahimutang na. Nanas po nilarya. Recorded by X Thunder Gaming. Ba? Disgrasya lagi dahil namatay. Mabitang madayon niyang birthday celebration. Kinuo ko na tinuod ang kitag na ni Bambi. Madili siya kaapot sunod tuig. Disgrasyang yang namatyan. Ano sa ka eh? Yaw-yaw mo ka diya. Kuan ba ka nang natagnaan ni Bambi ang iyang kamatayon dong sa pagpanagda ni Bambi si Primo di kaabot sunod tuig. Huwag tinuod kaabot dong. Pero lain man tong naingnan sa iyang kamatayon kay kayo man to og bato. Ha? Uy, kunaw na. Maayo din managdas Bambi di ay. Kaya di tinuod man. Unsa pagka tinuura nga kayo man og bato ang iyang namatyan? Nya karon naligsan naman di ay. Naligsan lagi. Pero ang ligid nga sa sakyanan bang nakaligis niya. Firestone man! Oh, Firestone? Maura! Kayo og bato? Oo! Natinuod kini ang panagda ni Bambi. Kung mao, may posibilidad ka matinuod ang iyang panagna nako. Ang imong kamatyan, mao ang tubig. Ugway na hibaw kon unsa o kanusa. Busa, angay lang nga maglikay ka sa tubig. Kinuo ko. Kailangan mo ng tabo-tabo ni mo. Sama ko ito? Palihog. Palihog ay pagduol nako. Palihog lang. Sugod karon maglikay nako sa butang nga mo'y makamatay nako. Noon sa nagsulti mo? Si Bambi, iyang gipanagna. Nga ang akong kamatayon mao ang tubig. Ug aron malikayan ako ang kamatayon, ayaw paduol nako. Ako may muli kaya taon. Tungod kay bumbiro ka! Bumbiro ka! May dakan tubig! Ginoo ko! Ano rin akong problema kaya hasta ko, likayan ako sa kong asawa, kay lagi, bumbiro ko, niya may da ako ng tubig. Saan mo tao ni Bayhana? Saan ka tao ni ako siya? Ba, mabasa ba na natin sa Bible ba? Mga nay, mutagaan nga doon sa ang kamatayon? Pariyaw, tabagi ko niyo, be. O saman ko kami pasultiyon natin, pres. Budoy. Ang sender na to karong adlaw. Si Dudong Budoy, Ate Pres. Budoy. Kanis Budoy, Ate Pres, nakuan lang ni siyang asawa, ba kay matuon kay ba? Naamagoy silingan sila nga kanang managan karon. Yeah. Na karon ka Bambi pangan, naigitag-an nga lalaki nga ayang ka matyan, kayo og aligid og kayo. Yeah. Kayo og bato. Mo to. Kayo Kayo og og bato. Naligsan ang tao pagtanaw niya. Firestone man ang ligid. Ligid. Atay siya. Ang iyang asawa gitag-an nga ang kamatyan niya tubig. Yeah. Unya iyang bana bumbiro man. Karong Yeah. pag bumbiro di daw siya duol siya asawa. Karong kada din mo siya. Gadah kag tubig bumbiro ka. Di na ko duol nimo. Karong ba siya ang akong kamatyan tubig man. Mao na yung problema mo doy. Tungod ana. Tungod ana kay di naman mo duol niya iyang asawa. Hadlo. Mao ni ako problema ron unsaon ning gitudlo gipadagna ni siyang Bambi nga mamatay kuno tubig ray kamatyan niya. Natinuod man kuno tong gitad na Bambi nga Firestone ray kamatyan. na may kapatay. Makapatay. Kayo Kisa tubig. Kisa kuan niya nagtagaan. Si Bambi. Dili si Baldwin. Ano ang may connecto na Firestone? Kuanan. namatyan. Ang namatyan, kayo kuno og Bato. bato.
Karon naligsan man siya ang ligid, angan sa ligid Firestone. Firestone. Pagtanaw niya Firestone, adrit so siya kamatay. Sa dili gyud ta to siya mamatay ati pres. Tanaw niya Firestone diya sa Saan pala sa ligid? nga naganis ligid Firestone. Di day buwan nga maorte mamatyan niya Firestone gani naligsan siya ang ligid nga Firestone. Mao na ba? Kasulti, ana ba? Ikaw, sa may Ikabe. kasulti. Kasi kasulti no diha. Ang kaning usa kay madlok ni siya kay ang iyang kamatyan tubig. Oo, unya kay yung trabaho siyang bana, bumbiro. Bumbiro, sabi Muna, mo. adog siyang adool siya sa kamatayon. Ah, dara. Mao ni akong problema. Kaya sa ako, likayan ko sa kong asawa, kaya lagi bumbiro ko noon, nagda ko kong tubig, unsa man ni bayada taon. O, unsa man, usaom ka ako asawa, unsa may buhat taon no kani, paliog tabagi ko yung ate press, bambina. Unsa man kung kamo pasultihon, budoy, mao ni. Budoy. Budoy. Ang ingna imong asawa, kuwang ro gyud na siya sa mga pag-ampo. Bitaw. Kuwang ro gyud siya sa mga pag-ampo. Kay nga no, ug moingon ka kanang tagaan-tagaan, kinsa man day kamhanan ang tao nga nanag-an o ang Ginoo nga mutag-an. Kana. Oo. Ang Ginoo nga mao nagbuot sa tanan. Di man tagan Ginoo. Kay pumpas mga doktor, mo ana magani sila nga kami doktor me sa flesh. Pero ug moingon kag ari sa Ginoo, doctor of the soul. So tuwa dito ang final. Parehagong Sir John ba? Juanes nga wa siya magdahom nga Mabuhi. gitagaan siya nga kawatan ko sa yuta. Karon ti pres dako Kawatan? ino kay yuta. Tagaan sa kawatan sa yuta. Kawatan kay yuta usak sako. O, gamay ra, oy. Giilisan og dako kay Dako, yuta. ala, Daghan no? kay biyabasan, daghan kay mga luto. Hala, no? Ato, ano, Ate John, So kaon ya dito Sir yabas. John. Adelia, good morning. Uy, nadarabas ng pagkoy. Isa tingnan sa Cinderland. Si Budoy lagi. Budoy. Budoy. Dangop na lang tas pag-ampoy nga Ampo ng na, mga bre. asawa, no? Ug dili man gani, ikaw mismo dangop tas pag-ampo kay kung ari ko kadiri sa Marcos 5 verse 34, unya miingon si Jesus. Anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Ha? So, why lain? Gawa sa pag-ampo, kuwang ra pag-ampo na mong asawa. Tinood. Ali kasi kato. Kanang itagan-tagan ninyo, wa mo pabayra. Si Bambi. Oh, kasi gipabayad mo. Ipabayan sila, Bam. Ha? 1.5 ang Na, bayad. yun ay bayad yun, tagaan. Tinuod ko. Grabe na card, mag-card reading ka. Oo, na. Katubit nung nagtagan-tagan ako, ningon siya na ako nga mamatay ko ni kasi tinta, pero wa man ko inan niya nga ang ako mamatyan prostate cancer. Oh. Wa man eksakto pagkatagaan. Ako sa gitagaan ko, 35 ra ko kutob ko nung matay ko. Dito sa Perti na lawo ko ana, oy. Portillo, uy. Asa man ka kamat. Dito sa Dapits Kuan, gitagaan ko dito. Ikaw, day, kana imong bana karon 35 ra na ko. Nawa mo balik ka. Awa na lang atong lisa kay... Baka kung ka. Nalama mo, sige na, kaya na itong pag... Bahalag mamatay katong akong partner, okay na. Nga naman. After 5 minutes, nabuhi. Talaga mo pala ganun tulungan yun. Kura ko, puzzle, tihon. RMN